Hello, welcome to Agric 213 or Introduction to Organic Agriculture. This is our first topic. Today we will discuss the overview of organic agriculture, which is our first topic. It includes the definition of organic agriculture and a little history and disadvantage and the advantages of organic agriculture. But before that, before nato i-define ang organic agriculture, naay word nga angay nato masabtan karon, which is very important in agriculture, the word sustainability. Okay, to you, what is sustainability? Okay, sustainability simply means meeting our own needs without compromising the ability of future generations to meet their own needs. So pasabot niini, kining sustainability is one of the great challenge sa tuwa sa agriculturist or future agriculturist. Kaya nga naman, unsaon nato pag-feed or unsaon nato pag-produce, di ba? Pag-feed ning God this nagkadaghan nga mga population without damaging our environment, our soil, nga may mong makaapekto sa pag-produce sa atong future generation. So that is one of the challenge. That is why kining organic agriculture namugna ni siya because of this concept, this sustainability. So atong balikan kung asa ni nagikan ning organic agriculture. So nagsugod ning organic agriculture in the year 1960. Kini nga tuig mo ni siya ang gitawag nga Green Revolution. Ani natabo ang Green Revolution. So Green Revolution simply means mo ni siya ang naay large increase in crop production in developing countries using fertilizers, pesticides, and high yield crop varieties. So mo ni nga panahon nga kinahanglan sila na ay mass production tungod kay nga naman itong ani nga panahon na nay food shortage sa nakalalain nga mga nasod kay nga naman ani nga time the Green Revolution ay tabo ni siya tungod sa World War II. So before ani nga mga year in 1939 to 1945 na ay World War nga naitabo. That is why sa nagkalanlain nga mga lugar na ay kagutom, na ay kagubot. So that is why naghunahuna sila unsaon nila nga maapas og pakaon ang mga tao nga nagkapaspas og kadaghan. So naapektuhan ang ilang mga pananom, naapektuhan ang agriculture nga sector tungod sa ato nga gubat, ato nga World War. So that is why nakahunahuna sila nga mag-apply sila og fertilizer og daghan, magbuhat sila og high yield crop varieties. So moto na sila mass production, especially in crops, focus sa crops, na sila mass production. But sad to say, ang ilang gihunahon na lang ato nga panahon is para ato lang gid nga panahon na maka-produce sila, maka-provide sila but without thinking unsay may tabo in the future generation. That is why in 1962 ay book nga na-publish, gitawag siya nga Silent Spring. So it is gisulat siya ni Rachel Carson. So it is published in September 27, 1962. So nahimo ni siya nga eye-opener sa tibuok kalibutan kung unsa day ang nahimong epekto atong Green Revolution. Unsay nahimong epekto sa environment, not just sa environment apil pud sa tao. Unsay nahimong epekto atong nahimong nag-mass production sila sa pag-apply nila og mga synthetic fertilizers and pesticides. And ani nga panahon pud daghan ang mga movement ang nanggawas, which ang ilang advocacy is about the organic agriculture. Usa niini in year 1972 the IFOAM or the International Federation of Organic Agriculture Movement. So hangtod karon naa pa ni sila. Pero kung basahon natong history dili sayon ang ilang agyan para mahimugit silang establish. Ang ilang aim ani or ang ilang mission is to lead, to unite all the organic movement. Also ma-promote po nila, maka-provide sila information about organic agriculture para maila ang organic agriculture sa tibuok kalibutan. Ug karon, moadto ta sa pag-define sa organic agriculture. Okay, ang atong definition sa organic agriculture is based on the definition adopted by the International Federation of Organic Agriculture Movements or the IFOAM. So it says that it is a production system that sustains the health of soils, ecosystem, and people. So it means it is a system or a method or a technique that maintains the balance between the soils, ecosystem, and people. Kasi pasabot ani. Ang pasabot ani nga, di ba while gatanom ta, di ba sa soil atong ginaatiman, ginatagaan nato, gina-maintain nato ang yung fertility, and at the same time, dili siya mahimong
makadaot sa ecosystem or sa environment or sa mga organism nga nagpuyo anang atong area nga atong gitamnan. And also and people. So sa nagatanom ta ang atong mga produce is safe para sa mga tao nga gakaon or dili di ba kung i-compare natin sa conventional, ga-apply tawag synthetic or ga-apply tawag mga chemicals nga which is makadaot sa tao. So muna siya ang sa organic agriculture, it is to maintain the balance diya sa soil, sa ecosystem and people. Mao na gid ang iyang tulo ka concern in organic agriculture. Then continue, it relies on ecological processes, biodiversity, and cycle adapted to local conditions rather than the use of inputs with adverse effects. So it means, di ba, it relies on ecological processes. So in organic agriculture, so umuingon tag ecological processes, ang process sa organic agriculture ang atong gabuhaton diha, di ba, more on sa mga naturally, di ba, naturally nga pag-produce sa mga organic matter, di ba? Naturally kung unsa ang mga available diya nga fertilizer nga atong gamiton, muna ang atong gamiton. That is the ecological processes. So natural nga process, natural nga decomposition ang atong gagamiton diya. So wala tay gagamiton nga chemical, kundi mga unsay available nga naa sa atong area. And then it relies also on biodiversity. So when we say biodiversity, it simply means di ba sa in organic agriculture gina-encourage ta nga dili lang single cropping kundi multiple cropping. So daghan kay atong itanom sa nato ka area. Kay para naay biodiversity na nagkalanlain nga mga tanom at the same time na nagkalanlain nga mga organism na napay nagkalanlain nga mga pest nga nagpuyo diya. So dili lang usa ang mahimong kung usa ra man good mas may mong taas ang tendency nga mas magka siya atakiyon siya sa pest kung i-compare nimo sa mga multi-cropping. Okay? So that is the biodiversity and then the cycle adapted to local conditions. So in organic agriculture gina-maintain nila kung sa atong mga naandan diya sa atong mga farmer which is makaayo, which is natural nga ilang ginabuhat. The cycle adapted to local condition. Kung unsa pod pwede applicable ana nga lugar. Dili pwede nga diya nga lugar imuning buhaton pero dili day applicable para ana nga lugar. So dapat kato mga processes or mga technique or mga natural nga mga organic fertilizers nga applicable ana nga lugar o available ana nga lugar. And then, let's continue. Organic agriculture combines tradition, innovations, and science. So, it is just not about sa innovation. Organic agriculture is dili lang siya more on tradition. Kung unsay naandan, di ba? On tradition, kung unsa ang naandan, itong gingon ako ganyan, naandan sa itong mga farmers nga ilang gina-apply, which is natural nga mga fertilizers, natural nga mga technique nga ilang ginagbuhat sa ilang pagpanguma. So, it is not just tradition, it also talks innovation. So, naay kausaban nga gabuhaton, naatay mga pag-upgrade nga gabuhaton, dili lang ta mapabilin ana. Unsaon nato nga ma-upgrade na nga tradition, di ba? Ma-upgrade nato na nga mas magamit siya, mas mahimo siyang efficient nga gamay ra nga atong input, di ba? Gamay ra atong input less ang atong paghago, then mas safe siya pero daghan ang imong maabot, daghan ang imong yield sa atong mga tanom. That is an innovation. Huna-huna ta kanunay kung saan nato ma-upgrade ang atong pagpanguma. And also ay science. So science it simply means nga naay explanation. Naay principle behind anang atong mga ginabuhat, dili lang tungod kay muna mo ginyamunan no, naay principle. Di ba in organic agriculture there are a lot of principles nga matun-an nato ani. So it is combines tradition, innovation and science to benefits the shared environment, and promote fair relationship and good quality of life for all involved. So again, ang tumong gyud sa organic agriculture is ma-maintain ang balance, di ba, sa environment, sa ecosystem, sa soil and sa people. Dili lang dili parehas atong sa una panahon nga ilang ginahuna-huna is maka-provide sila, di ba, sa basic necessity sa tao, which is the food, shelter and clothing, medicine, di ba? Mura lang ginahuna but di sila gahuna-huna nga pwede nila ma-damage ang soil, which pwede nila nga ma-compromise ang pag-produce food sa future generation. That is why sa ito nga panahon karon, organic agriculture mahimo nga muna tong hunaon kanunay. Ang atong pagpanguma is dili lang para sa atong kagalingon, kundi dili para pod sa atong mga future generation. So we will go to the
disadvantage and the advantages. So muna sa disadvantages. So ang disadvantages sa organic agriculture is una, initially requires additional labor. Yes, kung i-convert nimo ang imong conventional farming into organic farming, mo require gud siya additional ng mga labor. But ang gibutang dire is initially. So sa ato pa sa pagsugod lang, di ba mag-require siya additional nga labor. Pero once nga ma-establish na ang imong farm as an organic farm, mahimong gamay na lang pod ang imong magasto. Okay, di ba, for example, unsa may mga additional na labor, kung conventional ka, sa una wala kay compost pit, wala kay para sa decomposition, so magbuhat ka na, so na additional. Pero basta may establish na for the next year na pod, so dili na ka mo gasto. So that is why initially requires additional labor. And ikadua, yields may be reduced initially during the conversion period from conventional to organic agriculture. Yes, sakto na siya. Ang atong yield, ang abot sa atong panguma, medyo mo-reduce, di ba? Mabantay na to, di ba? Katong mga gatry organic, mabantay na to. Gamay pa, di ba? Gamay lang ilang ma-produce. Tungod kay naay adjustment sa atong pag-convert, di ba? Sa atong transition from being conventional to organic agriculture. Manang uban mo undang na lang kay pangit man di ay no, napa siya sa yung transition. So pinakaunaan na is dili pa nga nakatsada ang imong yield. Tungod kay nabag-uhan na siya, di ba? Kay gikan gud sa synthetic na which is readily available it's of ang nutrients, for example sa pag-apply nimo fertilizer, compare nimo sa mga organic nga mga fertilizer, dugay ang yang release pero kanunay, di ba? Dugay ang release pero ginatabangan pod niya ang imong soil nga ma-fertile. Dili lang nga magtanom ta mawalang nutrient, di ba? So sa organic agriculture gina-maintain ang katambukon sa atong mga yuta. That's it. The two disadvantages sa atong organic agriculture. So moadto ta sa advantages. So naay daghan pod nga advantages sa atong organic agriculture. So una, reduces cost of production. So reduces. So ganin na gingon dito nga require additional labor. So sa labor lang to siya kay daghan ta angay nga i-establish before ta magbuhat sa atong organic before nato na ma-convert sa atong organic agriculture, pero it reduces cost of production. Kaya nga naman, pwede man nato gamiton ang mga natural nga naa sa atong mga palibot. For example, mga sagbot nga mahimong ipalata nato, nga mahimong fertilizer nato, or anything nga naa sa atong available na sa atong palibot. So dili na ta angay pa mopalit, di ba? Dili na ta angay pa magastuhan sa atong mga inputs. Kay naa naman diya sa atong mga palibot. And then restores soil health. So sakto na siya sa magagamit ta dili pare sa conventional nga sa sige nato gamit, sige kawala pod ang nutrients, pero dire sa organic agriculture gina-restore, di ba? Time to time gina-restore nato ang the fertility sa atong yuta. Then also improves biodiversity. So again, ang gingon ganiya, gina-encourage sa organic agriculture ang multi-cropping. So dili lang isa ka tanom kun dili daghan nga mga tanom. So kung daghan ang tanom, di ba, mas bibo siya, mas tsada siya, lantawon, and then dili pod kayo siya ingana sa mga attractive sa mga pest, di ba? Sa best incidence is gamay ra gyud siya. Tungod kay daghan man kayo klase ang imong tanom. So that is diversity. Then napod kay nagkalain nga mga organism nga makita sa imong farm kung nag-organic agriculture ka. And then also protects the environment. So katong mga synthetic nga itong gina-apply, nagito siya epekto sa atong environment. Pero sa organic agriculture, ma-minimize nato, di ba? Ma-minimize nato ang mahimong atong epekto sa atong environment. Kaya wa man tay chemical nga gina-apply, and also to protect the health of the farmers and the consumers. So dili lang ang farmer, apil pud ang mga consumer. So di ba in conventional farming kung sige tag-apply synthetic, kita nga mga farmer nag-apply una maapektuhan, and then musunod ang mga consumer. Pero dito sa organic agriculture, di ba? Always safe ang farmer, safe po ang consumer. Kay kabalo man ta nga kana siya is organically grown na siya nga produce or nga commodity. Okay? And then sa study, organic food has a longer shelf life. So may tag shelf life, dugay madaot ang atong mga produce o atong mga commodity kung organically grown siya. And then organic food tastes better than conventional produce. So mas lami siya, di ba? Mabantay nato kung katong mga organically grown, mas lami siya, mas tamis siya tungod kay natural man siya. And then organic food is more nutritious than conventional. So i-compare nimo sa mga conventional nga mga
mga product mahimong mas nutritious ang atong product diya sa organic agriculture. So those are the advantages of organic agriculture. Okay, that's it. Hope nga namoy natun-an sa tong gamay nga discussion about sa definition and a little history of organic agriculture and the advantages and disadvantages of organic agriculture. Okay, kung may mga pangutana, ayaw mo kaulog dool or message sa kuha. Okay, that's it. Thank you and God bless everyone.